What's up guys? Human na mi dito sa Igbaw. Karon prepare na mi para mga na pud mi. Nagkuha lang mi down sa saging para sa mong butangan sa mong pagkaon. Pwede mo na iagbot sa sardinas? Adire lang, yabo. Ay na lang, diyan na lang gini sabaw. Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Mga na ta. Hi. Hello. Kamusta ang experience? Enjoy. Gapila ninyo nga ri? First time. First time pareho ta? Usa mo rasa nga ikan tiri. Alas 7. Alas 7. So nindot kayo dito sa Igbaw? Dito. Asas bayot ko iyang Aman mga baso. to Mana? Kami na po. Sud na pud yung baso bayot be. Kami na po magpakapoy. Kamu dai, kamusta experience? Enjoy ko ya ay nice. Kapila ninyo dire? Kagaduha. Oh wow. Wow. Kami ra di virgin na dire. Kami virgin pa po ni. Pagari mo? Breeding. Ay, si kamu bili. Ito builders. May yun kay duol ra. Alright guys, panaog nami. Sa among nagian, daghan pa mga napadung bagyo dito. Matod pa sa mga lokal dire nga hantod pa ni unyang hapon daw, mas madaghan. Kami mag dali na kami dito kay sobra ka init. Ito na lagi. Sugod na. Wala ka. Taka sir? Ya, bro, imitan nyo eh. Nagkapoy? Kutas yun sir. Pero hindi na po dumto na kasi iba po. Inot. Gani paglabay na mo dito sir, wala kayo mo sir. Wala pa mo gani paglabay. Kano mo sir? Ha? Kano mo? Ano po kita? Amo lang paglabay mo wala pa. Taga din mo te. Taga konsegra late. Ah, ako siguro tilate. Okay, sige. Agian lang. Kamu Okay. taga diri lang mo? Oh, dito sa lungsod na. Oo. Sige, good luck. Okay. Hi. Dili lagi. Uy, Alex, Oh nga my. naabot makadiri Alex. Ikaw nabot mo yung kadiri? Uy. Oh, oy, oy. Listen lang. Donation lang. Mga bata. Donation lang. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Katoy ka na yung piso kay mahimo ng 5. Kana. Thank you. Thank you. Hi. Hi. Si Alex kasi hindi pa ni tao. Si Alex. Uy. Naman ini ako migo diri day. Ano man to? Bastosa gini ka sa mga. Hi Jan.
Hi, Jan. Diyan. Idong ako na bisyo. Wait, pud ba? Hi. Ay, diyan. Uy. Jan! Sige na dyan, mamutong na ka dyan. Musa ka mo dito, te? Ibaw. Hindi ko musak ka. Init na kayo, eh. Oh, diyan yung brad mo. Barili yung brad. Grabe dito, eh. Six, pwede na rin. Ubani. Jirel, Wala lang kulang ka. Kay kapal to. Wala lang kulang ka muna. Ngayon, na. Golan na doon. Guys, nakauban ako ron akong amigo si Jan. Mawaw ni siya kay Shy Boy man ni siya. Ayaw, bawal ko. Dili ka musaka ka to Jan? Di ka musaka dai? Di ka musaka nga to, babaw? Hindi. Ato sila inlet. What's up guys? Nanami sa pinakaubos at last nakahuman na gyud may. So, Aton sa kanato. Aton sa kanato. it's a very great experience. Kumusta ang experience? Yes. Okay kayo. Sa kapoy. Nice kayo. Bubalik pa ko sunod, bubalik pa ko. Balik kami. Ato na mo ba? So, hanto na po sa sunod guys. Daghang salamat sa pagtanaw. Hanto na po sa sunod vlog. Bye guys. Peace out.